Pilo. Puratsa, amigo. Salamat, Board Member Hernandez, sa iyo magupay nga mga figura, ug salamat niwa kan Mrs. Josie Pilo. Ang masunod na aton pasasayawon sin Puratsa,
Waray iba ang ginpadara ni Congressman Nino Daza pagrepresentar sa kanya. Mga kasangkayan, akon ihatag sa iyo ang dati board member sa Northern Samar, Mr. Jim Layon. Palakpak mga partidos! Ang iyong bagis mao si Mrs. Nadia Claus.
ug Mrs. Neria Claus.